Hi guys! Nako'y bagong i-share sa inyo nga kung paon sa magbutang og cat's eyeliner or ang uban tawag nila winged eyeliner. Napoy uban check eye. So, kung unsa man na inyong tawag, i-share na ko sa inyo paon sa nato na ibuhat. So, good na ta! Primer. Foundation. Man na to primer, foundation, kilay. And blend jud maayo. Ana. Let's try this Makeup Forever Ultra HD Concealer. So this is for the eye bags. And then, since I have a lot of veins here, let's try to cover it with Ben Nye Media Pro Total Conceal All Will. I'll use a dark shade para pang-contour na sad sa ilong. Unya, mag-powder na ta. The RCMA No Color. Okay. Pagkahuman, contour para mo gamay ang lahong. Unya, ganahan ako try ning orange. Ug. Guys, naabaya ko yung medyo, So, pwede po na to na i-contour. Eyeshadow na ta. Bobbi Brown. Anak siya. Ganahan ka ikong tanaw. Pwede ta mag-highlight sa. Nya, kaning satin na may pagka light brown mo siyag taupe. Yan. Shimmer. Bakit hindi ka mura? Somewhere over the rainbow. Uy, pagilaw. Kaulaw, wait lang. Sorry, dili kayo ko singer ha. Sorry. Na-board lang jud ko. Ang video camera, akong kastorya. Wala ko ay kastorya. Mara ko buang. Mag-eyeliner na ta. Black Track from MAC. Nagawa ko ay straight lang sa kay unya na lagyan ng check. So, muna mong mata sa dulo, right? Murag i-extend lang ni mo siya. Yan. Tanawon lang ni mo. Hantod mag-straight. Pwede mo gamit og liquid eyeliner, gel eyeliner, whatever eyeliner you want, kung saan ka comfortable. Pag pencil, kailangan naka-sharpen na sobrang para nipis inyong pagkabuhat. So, para dili baga, kailan na sa edge. Yan, ang uban, ginapahaba pa na nila diri paana. Ang uban, ganahan sila pababa diri para murag chinita kaayo. Ang uban pataas para medyo magdakupod ilang mata. Tapos na ta mag-eyeliner sa taas, mag-eyeliner na ta sa baba. Magbutang na tag Hyper Curl Mascara. Murag, naamoy napansin, murag, naay kulang sa imong mata. Kanang feeling nako, kailangan na to mag falsies. Na ako'y gipalit sa Landmark. 99 pesos lang. Grabe.
Then, pairs na siya. Oni mo, na siya edge. Right? Pati ka pikas. Guntingon sa nako tong edge. Ani-ani. Kanang i-form, kundi mo pa curve. Unya, imuhang nang isukat. Kung kasya sa imuha, kayang uban, dili kasya kanang haba di ay kaayo. Napoy uban, kulang luoy. Gihatag sa kong mom sa States, Andrea strip lash lang. Kana. Ayan guys. Ang usahay, pag mabutang kag ing-ani, na ay glue nagakalat, na ipatong na lang ninyong eyeliner. Ganina kay gel eyeliner akong gigamit, pwede na ako patungan og liquid. So, pagkahuman, i-make sure na dili dry mong lips, of course. Pag humani mo magbutang og lip balmer, petroleum jelly, or something, basta lang dili mag-chap imong lips, magbutang na tag lip pencil. Ang uban na sila lip pencil na red. So much better na yun kasi red na imong butang na lipstick. Ako wala man ko, so akong gamit nude lang na color. Nga, patungan na lang na akong red lipstick. Pwede po ito. 6 editorial reds sa Mac Pro. Magkuha lang mong tissue. Butangan ninyo itong tissue o katong powder. Masking gamay lang. Wow! Unta, mag-subscribe mo sa ako ang YouTube or you call it YouTube.